Isa pasalamat sa mga grasya na nadawat. Isa pasalamat sa Father, Son, Holy Spirit, Virgin sa Fatima. O pamisa sa kalang ni Florencio Cornelia Camici, Joel Fresco, Bernardine Melania, Vicente, Ryan, Josephine, Jomides, Joselito, Tamakin, o sa kanyang kalang wala na ilakan doon. Thanksgiving to Blessed Trinity for our blessings and good health and protection, and for the souls of Manuel Lucia and all souls in purgatory, for the success of winning of Christine and Chan Chan, the complete healing of Judisa and Janet Laura from Bahati family. Pamisa, pasalamat sa mga grasya na nadawal, o alang sa mga kalak sa purgatorio, tabi ng katong wala na ilang handong. Pamisa para sa kalak ni Agustina, Divencio, Pasensya, o sa tanang kalak sa purgatorio ng Pamisa Rosalinda. Thanksgiving for the birthday of Rosanne Nagnason Apolonio. Pamisa sa kalak ni Bernardina Soliva ng Pamisa Soliva Family. Pamisa pasalamat sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ni Mama Mary o Senyor San Pedro, Senyor San Pablo, sa tanang mga santo sa langit o mga anghel, o sa mga grasya na nagawat o sa mayutang lawas, kahusay o kalinaw sa pag-uyo. Pamisa usap sa kalapila ni Beatriz, Regeno, Elisa, Filipa, Amparo, Felix, Alfreda, Gregorio, Loncio, Bertolo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita, Rofena, Rayo, Juliana May, o sa tanang mga kalak sa purgatorio na wala na naghandong kanila. Pasalamat sa tanang grasya na nadawat, pasalamat sa kaluwasan ni Ani, Bela, Rose, Pilato, sa kulit o ang inyong pamilya. Mas for Thanksgiving to the Holy, Holy Rosary, Divine Mercy, Holy Spirit, Santa Rita, Senyor San Roque, Holy Family, Senyor San Domingo. Mass for the souls of Remedios, Manuel, Rita, Paulina, Esidoso, Juanita, Piñanola, Poliana, Israel, Pinong, Pasing, Flor Vidado, Sherwin, Ikan, Sokling, Colas, Ituya, o sa tanang kalak sa purgatorio, o ang kalak na hikalimtanan. Special intentions, complete healing for the family of Rosendo and Mila Mindado. Isyana for Lidio, deliverance for Lidio Cañete, financial blessings, permanent job and success in business, guidance, good health sa tanan, to have our own permanent house, at Pamisa, Janet Cañete. Pamisa sa kalak ni Cipriano Tumula, Fabiola Tumula, Sinon Amaro, Rinahia Amaro. Mass intention for the souls of Andres Jimenez, Sofia Jimenez, Anastasia Jimenez, Estrella Nahua, Emmanuel Jimenez, Maria Salutares Jimenez, Jorgarios Jimenez, Justino Almacin, Sofia Gonzalez, and also in purgatory, offered by Judith Almacin. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nagawat o sa mayong paglawas, safety na pagbiyahe, magkakataw, o sa promosyon sa trabaho. Isa sa makalag nila ni Carmen Fernandez Sr., Cornelia Paran, P. Puto, Zenaya Fernandez, Elementary
Rita Rasupelia o Milania Tanahan o sa mga lasa ng purgatorio ang nagkalat sa pag-isa, Chingching at Zubaran Fernandez. Isa pasalamat sa kanang-grasya na nadawat o pamisa ni Mama Mary, Virgin Sarigla, Virgin de Gracia, Santo Niño, San Roque, inahan sa kanunay panabang. Pamisa para sa kalapila ni Bernadette Amado, Leonora Calimon, Anselma Alfonso Quintina o sa tanang kalat ang nagpamisa Bartido Family. Pamisa alang sa mga kalapila ni Ramon Lacos Sr., Ramon Lacos Jr., Alca Lacos, Benito Tan, Peter Tan, Elizabeth Ising, Patricia Ponce, Concepcion Basalo, Sergio Rasmonia, Alejandro Basalo, Evelio Basalo, o sa Tan Family. Thanksgiving for all the blessings received, good health and safety for my family. Through the intercession of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and Mama Mary, and for the eternal repose of the souls of Doris Navarro, Angeles Alvardo, Temistocles Alvardo, Jonathan Alvardo, Gabriel Milias, Paul Andres Sarno, Lourdes Sarno, George Sarno, Mark Sanders Sarno, Josiliano, Benjamin Ocampo, Amalia Navarro, Elsa Enriquez, Carolina Tabapes, Efrain Molet, Arnold Mercadal, Alodia Lumosol, Chris Aljan Cosol, James Hansol, Dolan Alvardo, Joseph Malonti, Christina Naharo, Belino Alvardo, over by Ricky Ambrose Sarno ang family. Pamisa pasalamat ng Senyor Santo Niño, San Roque, nahupayon niya ang akong mga anak. O pamisa para sa kalang ni Ricardo Morelio, Virginia Mariquit, Vicente Morelio, Donnie Morelio, Patricio Mariquit, Susana Ayaan, Torredo Mariquit, Ponciano Mariquit, Roberto Cabajo, Patrita Romeo, Mercedes Montano, o sa tanang galang na wala na inakhandog. Pamisa para sa mga kalapila ni Valentin Garnido, Damiana Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tacusa, Leon Canedo, Romana Abad, Gerardo Manuba, Vicenta Hambre, Eduardo Canedo, Jody Canedo, Dionisio Canedo, Fernando Curtis, Janet Curtis, Salvador Hernandez, Diomedes Manuba, Josephine Manuba, Noel Abad, Elisa Abad, Milania Fernandez, Teresa Sabo, Bernardina Soliva, Melencio Soliva, o sa tanang kalat. Pamisa para sa kalapila ni Rosel Marcoy, Russell Aventahado, Marisol Naco Aventahado, Florencita Aventahado, Julia Aventahado, Bernardo Aventahado, Juanito Aventahado, Evelyn Udal, Eduardo Aventahado, Leticia Martinez Aventahado, o sa tanang mga kalap
O kamisa para sa kalakmilan ni Abelino, Ingracia, Rafi, Peregrina, Lucia, Felicia, Felicitas, Eliberta, Angelina, Blas, Maria Alma, o sa kanang kala sa purgatorio. Nagpamisa Rakasa family. Pamisa para sa mga kalakmilan ni Rufina Ramos, Santiago Ramos, Gregoria Ramos, Ero Polvo, Johanny Polvo, Gloria Polico, O'Donnell Polico, Narcila Manyaga, Rezeria Amutan, Sergi Bartolaba, Mario Baybay, Emeterio Baybay, David Baybay, Aurelio Meliones, ug sa tanang mga kala sa purgatorio. Misa pag-angko sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sa mahal na Virgin Maria. Upamisa para sa kalakmilan ni Ute, Pasita, Isek, Pasio, Adriano, Aisel, Uming, Bertoldo, Senior, Iska, Makay, Jobelo, Consort, Nelson, Genesel, Bobby, Alma, Teresa, Guillermo, Genesel, Ebronia, Librado, Jamie, Renboy, Estrella, Antonion, Marciana, Policarpo, Aida, Hermomina. Kung sa tanang kala sa purgatorio, ilagay ng bagyo mo na nagkakalang kanila ang nagkala, Christoph family. Isa pasalamat sa mga grasya namang nagawa, ang ayong panglawas, kalinaw sa pagkulo, o permanenteng trabaho sa kumpana, ang nagkala, Krista ang family. Healing and deliverance of family tree with Krista family. Enlightenment, healing and deliverance of Bernardo Krista. Isa pasalamat sa agang natauhan ni John Stephen o Mintina Krista, kadang adlaw. Pamisa sa mga kalakmilan ni Maximiano Kabatuan, Bernardina Kabatuan, Gonzalo Kabatuan, sa umang mga kala. Pamisa para sa kalakmilan ni Rosalino Pancet, Eduardo Avariez, Sandra Marie Albanio, Brigida Avariez, Teodosio Avariez. Thanksgiving Mass for the gift of life. 54th birthday of Joyo Rodriguez Jr. And for the soul of Juanita Jimenez for her death anniversary, offered by Elizabeth Muniz. Pamisa para sa kalakila ni Rufina Ramos, Ivan Vincent Baguio, Domina Robiado, Loes Robiado, Ana Robiado, Josipa Baguio, Pedro Baguio, Destroya Alpigi, Ponciano Alpigi, Locania Amampa, Gregoria Ramos, Santiago Ramos, Iro Poito, o sa tanang kalak sa purgatorio, ang nagpamisa Ryan at Jolita Putito. Thanksgiving Mass for the praises we receive, offered by Manyaka family. Pamisa para sa kalakmilan ni Rufena, Ero, Santiago, Gregoria, Gregoria, Aurelio, O'Donnell, Joya, Rebecca, Emeterio, Arcadio, Felipe, and also in purgatory, offered by Cobijo family. Pamisa sa mga kalakmilan ni Marisol Nacua, Russell Alin Camado, Francisca Nacua, Narcisa Canieri, Baltimore Anamisa, Edgar Oy, Ranelio Penserga, Gonzalo Cabatuan, Pilardo Nacua, Feliciano Anamisa, Monica Basalo, Matilde Escovia, Karina Falsis, sa tanang kalang sa purgatorio. Daghang salamat. Ang nagpamisa ng family. Pamisa alang sa mga kalakmilan ni Pilar Saballero, Benito Saballero Sr., Walter Saballero, Carmelo Saballero, Dina Saballero, Camila Castro, Severo Castro Sr., Severo Castro Jr., Fortificación Reyes, over by Minos Castro. For the soul of Andres Lucas, he rests in God's living
Pudita, Canuto of Roma. Thanksgiving Mass offered by Lloyd Dungatan for 21st birthday. Thank you, Lord, for the grace to receive. Thank you. Kami sa salamat sa grasyang kadawat o sa mayong panglawas o pamisa sa kanang mga kala o pamisa para sa kalang Timoteo Basabi, Catalina Basabi, Luisa Wilson, Eliminada Diaz, Rodrigo Diaz, Felipe Basabi, Daniel Manatong, Fortunato Ombok, Romarita Ombok, Israelita Rosalina, Israelita Sabado, Maria Teresa Sapo, Parangkala, Verona Ortonana. Pamisa sa makalapitan ni Rosalino Panset, Tomas Panset, Isabel Panset, Mateo Basabi, Catalina Basabi, Eduardo Abadias, Yorosina Cañedo, Rodi Alcantara. O sa Parangkala sa Purgatorio, Dilabina sa Makala, wala na naghandong kanina, ang nagpamisa Panset Pansit. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang hugma sa Dios, ug ang paghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipuyog ang atong mga personal ug at sa pagkakasyon sa mga libasa na mga pangayo mga nato sa atong Ginoo. Pugunta sa pagkatong padayon sa pagkipapag ng COVID kita, umabot na Pasko, mga tagaan, o wala na ang hulga sa mga igsoon, aron kita mimong andam sa pagsaulog ng Santos nga Misa, maghilusod kita sa ating mga sala, mga kitagpasaylo sa ating mga pinanggaong Amen.
kita sa Dios na makagagamong sa tanan, pasayloon sa mga sala, ug dapat kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nakagagawang mong walay pinutubang Diyos, Ikaw ang among gahumong ilamdan, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron magalagad kami kanimong nga malipayon, kung tamangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among ipangayon pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, kabuhi ug kariuban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa ikan sa pasaon ni Propeta Isaiah. Ang Ginoo nagingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya. Sa diyang gihimo niya ang iyang kagalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat o makabaton siya taas nga kinabuhi. O pinagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos na sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya o masayon siya na wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong mong alagad o siya maway mupasan sa silot sa katawan aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Likunon ta ang atong pagtuo, kay duna kita'y pangulong tayo, nga halangay, nga atuan na sa presensya sa Diyos, si Jesus, ang anak sa Diyos. Ang atong pangulong tayo, dili sama sa ubang tayo, nga dili ubati kaluoy sa atong mga kahulog. Hinunungan, usa siya kapangulong tayo, nga gitintal sa tanang paagi, sama kami. Apan, wala gayon makasala. Busa, magmasaligon kita, o moduol sa trono sa Diyos, diin, at tuwa ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy o ang grasya nga atong gigunahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang kinumalakan ninyo. Inutugihan sa Santos Evangelio, sumalangit San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug ingon, magtutudlo aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako, nangutana si Jesus kanila. Nitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingharian nga manimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo o ang usa sa imong wala. Ingon sa Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong ipangayo. Makainom ba kamo sa kupa nga pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, itubag sila. Mingon sa Jesus kanila, makainom kayo kamo sa kupa nga akong imnan o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan, wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Diyos mao'y muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati na Jesus sa napulo katinunan, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan, nasayod kamo ng mga punuan sa mga tao nagharit kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo, dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. E bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundi sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag ng tanan.
So kanang na mainitan ng taon, ilirog lang inyong mga siya o mga kaigod sa lando. Napa ba'y dalilahan ng tao na gusto mahimong dako? Dako sa katilin ba? O labi na parang panahon na, daghan, di ba? Daghan na mulagsa. Daghan na gusto mo dako. Kaya ron mahimo. Wala man, mapilit ka parang kay karon may umong mayor, may umong gobernador, may umong senador, congressman. Gusto mo dako. No? Kana, nindot pa ya, hindi pa ya so, no? Pero nindot kaayo ang kapulunan sa Ebanghelyo karon. Noong kita po, makakapulon, sa kita dili, wala mo mulang sa, kita po makasabot unsay katuyuan Jesus niining iyahang Ebanghelyo karon na nato. Kaya nga naman, kay duha ka disciple, duha ka apostoles ni Jesus mismo ang gusto sa mahimong dakpo. Mahimong powerful. Kaya nga naman, gidugol nila si Jesus, si Santiago, o si Juan. Nagsuko ni sila, ha? Kanya, kung sa ilang ilang Jesus, gusto na ibuhato ni mo ni Jesus, ha? Imagine, si Jesus pa ilang i-diktahan. Kung sa may gusto ninyo buhaton ako, nga unta, inigtuan na ka sa imong trono, sa imong mahimayawang gingharian. Usana mo nasa tuo, usana mo nasa kaktubat tuo, wala mo sa babalinan. No? Pero, hindi kayo pamuntangan ni Jesus. Anda ba ka mo? Kung unsay pasabot ninyo. Wala kang kasabot ng sige pangalo ninyo. Anda ba ka mo nga mag-andos? Kung ba sa pag-andos, yung sila, yes, ready me. Pero dito kaya ni Jesus, dili ako ang kitagaan ni Ana. Sa pag-decide kung kinsa mo yung ako lang naman. Hindi kayo ang sunod nga mga, kayo, marang nakadungog ang ubang mga apostoles, ang pulo, niya itong ambisyoso kay duha ka apostoles, then wala sila malipay. O, itudluan sila ni Jesus, unsay yung sakto. Okay? So, unsa may punto ni Jesus sa Ebanghelyo karon, dili bayak batik ka ng mangandoy ka, mamulako ka. Okay? Pero, insaktong pamaagi aron ka mulako. Dili din paagi sa kinalibutan o pagkadako. Kaya nga naman, hindi ko noon, Jesus, dili sa kalibutan, umulako na ka, maghari-hari na ka. Tinuod dito, di ba? Sa atong Santa Sinatian. Mao nga, kung ni Jesus, kung sa isulti niya, kung usap ka ninyo buod, madakong tao, pinahanglan nga mag-alaga sa tanan. Mo na ni ang pagtulungan. Kinsa ganing gusto mo na ko sa ibuhaton, tinahanglan mag-alaga. They have to serve. So, para lang ihatag ng guide, no? Kay, nagmisa ko sa inayan ka nagigri kayo, no? Kapag gigamitan o mga acronyms niya, na-feedback ang mga nalimbang. Father, ito naman kay Puwato. Yan ako, nahilong daw pa kayo mo. Oo, Father. Katong meaning sa wedding, di ba? Katong minsan na direct. Kanya, St. Joseph, kay mo may sikunda pa pero dito. Di ba? Katong meaning sila nilo, kay hindi makalimot, Father. So, karong sa, pagkaan sa tamang acronym. Ang acronym, great. Ingon sa Jesus, who among you wants to be great, must serve the other. So, atong buhaton na acronym ang great. Okay mo? Ready mo? Letter G is, kung gusto kang mudako sa gingharian sa langit, dili sa kalibutan. Okay? Adto ta punta ang andoy nga mudako ta sa gingharian sa langit. Kung sa'y buhaton, go down. Kung sa'y pasabot, go down meaning look down, bend down, or in other words, be humble. Magpa-ubos. Kay pagtao, kunaan na gani sa pwesto, kalaghanan, mahimong, mapausanon kay ka. Mahimong mapahitason, kung iya gani pilit na kabalumutan aw sa iyang mga katauhan.
Kaya nga maglain na, wala na kang tao. So, kinahanglan dahil kung kita mag-ambisyon, magudako sa gingarian sa langit, go down, tanao dito sa ubos. Kaya mo nga nang ibuhat na Jesus, ginawa siya nanao, dinti kanato, nangibong usa, sama kanato. So that's letter G, go down, be humble. Sunod na letter R. Isa'y buhaton gusto kang mudako sa gingarian sa langit, renounce yourself. Kalimti ang imong kinsaka. No? Pariho na mo, no? Kung ang istorya ninyo, day kausa, no? Na may okasyon sa seminaryo many years back, na may mga bisitang taga Cebu. Dito sila hihigda sa seminaryo. Pero pag humang sa celebration, yahay na hugasayin. Sus, niingon mo rin, Pader, nanugudan yung hugas, Pader. Nanugudan kami mga pare, ang hugas ng sab. Di sila katuo. Ibig silang, Father, di ka naninibuhat. No, it's wrong. Kaya bisan ikaw, kahit na bisan ikaw, na nasa pwesto, we have to renounce ourselves and say, I am a servant. Ako, kinahanglang mo alagad sa uban. No, natandog kay ko bantay, seminarista pa ko, no, nagbisita sa amuang obispo. Yung nakakita siya na kung nalilig, sa kahapon, idungol siya na ko. Niya, short rap, yung siya dog. Ako, may silig. Ako, gano'n ka mo, Senyor? Ako, ko naman silig din. Kanito ka na, no? Mauni pagtulunan ni Jesus. If you want to be great, renounce yourself. And then, letter E. Sa ito, letter G, go down. Letter R, renounce yourself. Kalimutan imong kinsa, ganang kapatantas ni mong magtanaw. The letter E is to empathize to the suffering people. Sa mga tao na nag-angkos. Kinanglang mo simpatiya ka, mo sinati ka, kaluoy bayaan niyang kalimutan. Pero just a few days ago, na ako'y iyanto ko sa kalugar, kung niya ako gandahong, no? Nakakita ko, nagyagahiga ang taon sa kabata. Sa ubos tayo doon sa ikapo, namurat ka ng kaya, kaluoy tayo, natandogay ko ng inumbong, pait, ano? Kung ginami akong daanan, ako swerte ko kay pare ko na ako'y mayo kay kutsyon. Pero kinuntang bata, kaluoy. Kanang na ba mo sinapit ka? Kung sa kaya ipatiyon, kung inana. Sabi na ko, no, pariyo na mo, nakaaging magod sa una, sa lisod. Mauni ang gusto mapamimong, no? Dako ka sa pagtanaw sa Ginoo dito sa langit kung tanaw na kay empathy sa uban. Ako dito, no? Usapay, magagawal kong magtanaw. Kanina ba ka ko na atay mga leaders yung tanaw na tumunabak na makaigib baka anak ang maibini. Pangitaan na ito ni Paagibin. Kanina ba tanaw? Paginana ang ating mga leaders. So, manipod, kasi pahinong daw sa Ginoo natong tanan. Umabot na eleksyon, pili mo sa mga taong kabaong mo empathize. Na ako'y kailang akong sihalo. Grabe kay siyang empathize. Siya pag-galing mag-drive dato ng mga pasyente nato sa mga ospital. Kana, tao, great in the eyes of God because he or she empathizes with those who suffer. Ang letter A is to attend to the needs of others. Dili ang kaugalingon. Dito kay ni komento ningon. Ang tinutanay na servant, kung ikaw mo lansar, dili ka nang nagpakadato sa iyang kaugalingon. Kay nagpakadato sa iyang kaugalingon, dili na siya pinana nga nag-serve sa tinutanay sa katilipan. Kaya nga naman, kay mauning sulti ni Jesus, whoever wants to be great should attend to the needs of those who are less fortunate. And lastly is, naunta, when we want to be great in the eyes of God, we need to talk about God and not ourselves. Mauni ang mga
Gidagko din sa kalibutan, puro ilang naong minaasa, makamunsulti, no? Pero punta para sa Ginoo ang iyang mga pulong, puro maka-Diyos, dili puro about sa iyang kaugalingon. So if we want to be great, if we want to choose people who will be taking care of us, then go for people na humble, who knows how to go down, kinsa makamaon nga makalimot sa ilang kaugalingon, who renounces themselves, and then to empathize sa mga taong nag-antos, mga tao nga ilang mga kinahanglan i-attend to by these great people, and mga tao na naay Diyos sa ilang kinabuhi, dili ang ilarang kaugalingon tinauto. Palinggo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Ianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikat sa Dios nga matuod. Ianak dili pinuhat usa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, ikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanatong ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug ilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya karon matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bumalik siya ng mahimayaon para paghukom sa mga buwig sa mga minatay. Sa harian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa Amahan ug sa anak. Dungan sa Amahan ug sa anak isimba sa hinimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagailang kami sa usa ka bunya, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, ang Kristiyano nagpuyog sa duruha kabugna, isig lungsuranon sa siyudad sa Dios ug isig lungsuranon ining kalibutan. Mag-ampo kita alang sa mga panginahanglan ining kalibutan, uban ang kasing-kasing nga kanunay nakapunting ni anang walay katapusang hingharian nga umaabot. Ug mayon kita, Amahan, pamatia kami. Pamatia kami. Ayon sa mga sapat at pinangal, nagitawag sa pagsaksikan mga bibig sa manong iliman di awayan sa natin, na pinaagi sa Diyos sa Diyos, nalahutay sila sa pagmamalakat, mag-ako sila sa Panginoon. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, na makabaton si
Ginoo, sa tanang kasaysayan, gisalig na kanimo ang among mga kahangawa. Kay sayod man kami, nga ang tanang katawhan, kapanahunan, o mga panghitabo, lakip man sa imong mga hinatagong laraw. Itugod ang mga pag-ampo sa imong katawhan, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ngayon, magkakukitaro ng ako kagiging sakripisyo, dawato ng sa Diyos nga mahal, makagagamong sa tanan. Tawag mo sa Ginoo ang sakripisyo. Ikaw sa iyong mga kamo. Anak sa pagday, pagbigayan sa iyong halang. Kala mo sa syartong makusgaran, di ko niyang simbahan. O Ginoong Diyos, gamhanan mo walay ingon, ang mga gasa nga mong ihala, makapadangat unta ka namon sa imong gugma o kasaylo, o maghatag ka namon sa kagawasan, sa pag-alagad kanimo sa tibok na mong kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mga Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimong kanunay sa tanan dapit. Pinagi na Jesucristo among Ginoo. Pinagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi sa iyang pagkaspasakit, ipapas niya ang among mga sala. Kung diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan pagulong sa kinabuhing dayon.
Pinagi sa iyang pagkaya, balik kanimo diha sa himaya, iablihan niya ang alam kanamo ang mga gamahan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya, ug nagaduyog sa tanan mong mga santos, diya sa ilang malaymunong nga pag-awit sa pagkain. Santos kay ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala nimong Espiritu ng pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyang upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug nihatag hilingat sa iyang mga tinunan ug tingon. Dawat kini ninyo nga tanan kan kay kini mo nga akong lawas nga idugyan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhan sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usap, hinatag niningat sa iyong mga tinunan ug mingon. Dawa ka kini Panginoon kamungatanan, di kaniini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alam kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala, mapasaylo. Buhat ka kini aron paghandog kana. Ini ang misteryo sa pagkakas. Aron paghandog sa kamatayon pagkabanhaw na Jesucristo, naghahanap kami kanimo Amahan, nilipang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug walagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawak sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaliusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Bani Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay kay sa imong kaluoy,
Ilabi na silang tanan na kung ipanginundan ining santos nga mesa. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong, kaluin kaming tanan, mga kaming nangayan, mga makaambit sa kinabanging tunay. Kuban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, kuban sa mga apostoles, kung San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa ni Jesus, kung sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuligan. Kuban kanila ang ikong hadayon, ug amo ikong nahimayaon pinagi na Yesu Kristo, imong tanan. Pinagi kaniya, uban kaniya, tiha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga mahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang talang dugog himaya, ang sa kahaturan. Gamitin ng mga pulong Mangayo kami kanimong Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan ug tanang katalakman. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug hilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, naginungkas sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibili ko kaninyo, nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo among mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sigo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahinsa. Ikaw kabuhing hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang atong panaginip sunay panagdahil na.
sa Jesus, ang anak sa Diyos sa ganang mundo. Siya ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sara sa kalibutan. Kulahan kita gitawag at makaapit sa iyong pagkakas. Acts of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw, ana, sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw lagaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawag kanimo sa akong kalag. Sanglit-tigil ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, kumarin ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw sa mag-aniyang paaglawan ako, ug hingpin kong gihidusa ang akong kaugalingong anak. Ayaw itugot na ako ang mula kanino. Amen. Ang lawas ni Kristo.
sumagampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang takanamon sa pagkanunangayon kanimo, sa pagtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Ipirata. Diyos, among mahal, isambit kami kanimo ni panahon sa among panahon. Nangungkap, magpanamitan mo kami, batok ni Hulga sa COVID-19 virus. Namikalas na sa pila ka mga pinabuhi sa among kaisulan o nag-iawong sa kalikhanan. Nangaliw po kami sa imong grasya. Alang sa mga tao, lumigasan sa pagtutuloy sa imundo, niiling makulayos, na nagdala sa makalisa na sakit. Biyari ang mga kamay, uglang lagi ang mga unang sa mga doktor na nagalima sa mga masakitan. Subay sa ilang katapos, o dinuyugan sa bubang o kalupi. Kanilaw sa mga kawan sa lupaw, kung nasundong pagkaghanan, kung kabilang mga pribado ng mahansya, kung nanangitaw kasubagan sa maong epidemya, matagal na sila sa inyong Diyos muna. Nangaliw po sa kanina na naiagong sa maong epidemya. Mahatag o tagabalik ang kapiskay sa iyong pagmamas. Itaya ka na mo ang grasya na magkaiusa kami sa pagbuhay, alang sa kayuhan sa tanan, kung pagtabang sa mga tinahanan. Kini, among ikamay, inaagi sa iyong Ginoong Hesus Kristo. Imong anak, na nagabuyo o naghari, ubang kami, diha sa kayusan sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa pagbuhay. Amen. Maria, panahon sa mga Kristiyano. Iako mo kami. Sana pakilala mo. Iako mo kami. San Joaquin. Iako mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iako mo kami. San Pedro Calixto. Iako mo kami. San Luis Maria Samunto. Iako mo kami. Beata Maria Luisa de Jesus. Iako mo kami. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahala ng Santos nga Misa, dalo na to ang kalinaw